Confirm nga opisyal nga nag-date sila Blackpink Jisoo ug ang descendants of the sun Korean actor Ahn Bo-Hyun. Ang YG Entertainment Agency ni Jisoo ug ang agency sa FN Entertainment ang mismo nga nikumpirmar nga anaa pa sa getting to know each other ang duha. Ugma na ang unang episode sa Magpakailanman nga pagabitiunan ni Asia's multimedia star Alden Richards. Si Alden Richards mobida sa 4 consecutive episodes sa Magpakailanman, din iyang dado ng papel sa istorya sa usa ka marathon runner. Makauban niya si Sparkle Sanya Lopez, Gio Alvarez, Jeffrey Tam o Brent Valdez. A runner to remember, the Jerome De Castro story, ug mga adlaw na August 5, 8:15 p.m. Nahimong simple, apan sweet ang pag-celebrate sa anniversary nila Rian Ramos ug ang iyang non-showbiz boyfriend. Daghan ang mga kilig sa ilang video, samtang nag-bake o nag-enjoy sa usag-usa. Samtang sa Royal Blood, adunay alyansa nga naumol tali nila Margaret ug Christoph. Alyansa baka kini aron mas matabunan kung kinsa gayud ang tinuod nga nagpaluyo sa krimen. Kana nga atong sundan matagabi pagkahuman sa Voltes 5 Legacy.